Oh, tagduha ra tayo kutsara. Hi guys, pagkain lang. Sila ni bana ni Ipa sa Davao. Asa bana? Karon nila bang ato? 28 karon. Ha? 28 karon. Oh, kay 29 na birthday ni Sir Joel. Karon di ako nagpay 5 basta ako. Yap, di mo gabi? 23? Oh, 23 sa. 23 na birthday. Ba't na may lalilin, guys? Sila ni Tata na radio. Ay. God bless. Ang. Ako na ito balay. Wala. Hindi dulu ba? May unday ka. Hindi ako namigyan nila. Nakadungog. Bauta sige na. Ako nakadungog. Ako nakadungog, oy. Nangyunday ka. Wala lagi. Nana ko dalang. Uman. Baka ka nagsuba. Dalain ko nga ito sa balay na mama. No, ako nakadulong. Ako nakabalo. Ako nakadito. Ito ni Lula. Mga Huwag na na si. dagdag mo na yung mga barkada dito. Wala ni Mother daw mga bata. Ma, kita ni mo parcel ma? Uy, nalimutan. Daan ko magin. Kung ako lagi ka? Oh, tagduha ra tayo kutsara. Hoy, Pagkuha kutsara dayon ikaw. lakot ako sa... Ulay pala ginaupas. Ay, ayun lang na niya. Motor ay. Ang nice friend daw. Ipalinis na dito. Nagawin ko sa... Kanta yung smart. Linya dito ka. Linya sa iyo. Ikaw linya. Ang nice friend dani. Linya lagi. O dito linya dito ka. O na. Dini na yun na. Dini. Naman daw kung nagpuna man daw kagawa mo ng rayot. Bilang? Amang kutsara. Wala na yung kasi? Amang kutsara. Pahugmas ang kutsara. Imo ni se? Inse, hatagi mo nag-inse. Nagliniyaman na sa ganina baya. Araw ko bag. Ikaw, ma'am, sama ka, ma. Agad hindi ka
magsayaw. Kaya magsayaw pa din mo karon mahuman. Sama karon daw pagkantahon. Pagkanta una-una. Sayaw una. Ana si MJ ko na kadilig clean niya. Papa sa baso, jingha. Baso dyan. Isod pagkanta sa imo. Di mo na maigot si Chi. Mga sentis min sila ko to. Mga sentis ni ko to. Da, chiller da. Agoy! Agoy! Kalami! Tagay kutsara si MJ, Che! MJ, tagay kutsara. Egg burger. Unsa mga tansan? Ikaw doy, di ka kanday? Ilang lang naman. Dalagan sa mga bata. Ayun ay pagkuha sa kutsara lang. Yang. Nya na kayang? Pakinamot terus ini ya. Pakinamot ko no ka, Jing. Papa ginoy papa. Papa dyan, papa. Tulog ka, mama? Asa ba? Huwag kayong mahihiya. Ako sa burger. Kutsara ba na hindi? Nanay mo ice cream boy? Ikuan sa 2 ka 0? Isa ka 0. Isa pa na wa pa natagi ay. Kami. Kami! Hawa na mo man ka. Ina na lang ako mo natagi. Kami. Sila kay kamog bata. Sila ka bata. 30. Dili, dili, dili. Kailan? Dili. Tapos kung garating. Dili. Dili ba dili? Ano hindi mo rin? Sige. Dili ka. Dagan. Balik na siya. Sige. Go. Ikaw. May Pasko tagbalay. Oh, pagsalamat tayo mo. Salamat, ma'am. Ma'am from Germany. Ma'am from Germany. Thank you so much. Salamat, ma'am from Germany. Thank you very much. Thank you, ma'am from Germany. Salamat, ma'am. Thank you, ma'am from Europe. Salamat, ma'am. Thank you, ma'am from Germany. Ano na short? Ay, pa si Chichi na short. Sige. Wa pa niya 100 siya ay pahintay. Ingat siya gawat ko sa tulong ka zero.
Wala naman, short naman sa lahat. Sige, pantang niya. Kumaloklik na na Ay, makagaba gani. Jaya, yung tugot, che. Sikot, che, oh. O, di akang chiche. Ipaniwan ko si chiche, abi ko iya. Ito mo, lalo kita, be. Sige, ang mga bata mo, ipauna. Ang mga bata mo, ipauna. Sige, ang mga bata mo. Yan guys, ready na atong panihapon. Kana gabi na humba kana gabi. Unya na daw si Rede kay busog pa siya. Pagkaon pa guys. This was so Lord in this good future of the receive the moment to the Christ so Lord in Kaya hapon ta sa inyong tanan. Kani hapon. Hindi mo kaon guys kay busog siya sa burger. Erlan, Kanta guys. Ito mo stop. Ano? Ikog daw kami ni Ikog. Pangaon. Ito ano ba? Ayaw nga. Ha? It's in your eye. Wala. Iya pa. apa na? Ano na? Gimana? Hindi. Good naman dito. Dito din.
Ako magalang dito. Kasi mga tanong sila ngayon na. Sila sa tao ninyo. Wala, may bula. Sabi, Mana ko kaon guys. bula. Bawag mo sa iring giro. Salamat kay ma'am sa inyong padula sa mga bata. Ay, pinaskuhan sa mga bata daw pa burger. Maraming salamat. Hindi kay mga bata aral na burgeran. Salamat, ma'am. Salamat sa silo. Salamat Ate Silo. Nakuha na ni ang 100 ni Ate Silo. Ang botugahan niya butang. Taguan daw niya. Kumana daw niya ganito magting-eskwela kaya ang balon-balonon. Sunod semana, balik na klase. Isa. Ibig, Isa. size. Guys, tingin mo size pala. Tingin mo size. Hindi. Tingin mo size. Diba? Tingin. Ay, parang ni. Palapit na lang tuyo ni. Bingaw ko yung mga bata ganina. Dahan kayong salamat sa inyong tanan, lalong-lalo na gid sa Apel si Alan, lingaw na giniya. skip sa aming ads. Dahan kayong salamat sa inyong tanan, guys. Apel si Alan, ma'am. Lingaw ganiya, ma'am. Tuluhan yung burger. Ulo ka burger yan yung alam ganina. Kaya, hindi na ako sa Richard. Na. Gaw. Sila! Kaya burger kayo ibugaw isa. Ako gagaw. Hindi ko ganagaw sa burger gaw. Oh! Kali yung ganagaw mo gaw. Salamat din gaw. Balibad ka. Ganihar ikaw yung nabalibad ka. Hindi ka nagbalibad ka karon. Ganihar yung muna na ako. Balibad mo. Hindi naman kontrol ka gaw. Hindi ko. Ikay kasi. Magaling ka kasapot mo. Basta dili lao. Ano lang. Shout out sa inyong kanan guys. Ng gabi. O kung manamig pangalan guys. So, hanggang dito lang video ko guys. Dahan kayong salamat sa inyong tanan. Lalong-lalo na gid sa nag-sponsor ka ganina sa pa-burger. Dahan kayong salamat ma'am from Germany. Dahan kayong salamat. Lingaw kayong mga bata.
apil, mga tigwang na apil. O shoutout Ate Gisilo, shoutout Ma'am Pinay Beauty, shoutout Ate California, shoutout Ate Mar, shoutout Ses Iwan, shoutout Manang Lorna, shoutout Sir Randolph Midel, o shoutout Ma'am Jean Amy, o shoutout Manang Los, shoutout Ma'am Army Cepeda, shoutout Ma'am Nilpa Sarmiento, shoutout Ate California, shoutout Sir Jerwin Vic, shoutout Sir Randolph Midel, shoutout Ma'am Bina Kaubi, shoutout Ses Ewan, shoutout Ma'am Angel Oyang, shoutout Ma'am SM, shoutout Siren Dalugdog, shoutout Ma'am shoutout Ma'am Leto Lady Diary, shoutout Ma'am Elizabeth, shoutout Alvin from Pampanga. Sakto ba ka ko? Shoutout sa inyong tanan-tanan guys. Maraming salamat sa inyong tanan. Shoutout Shoutout Priolo family. Daghang salamat sa inyong tanan. Maraming salamat sa inyong tanan guys. Hanggang dito lang video ko. And God bless you all. Advance Happy New Year. Bye-bye.